Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailog ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pung sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Sa tanang butang nga gibuhat mo, pasalamatan ka sa kinabuhi ko. Walay butang ay kabalos ko, kay kung wala ikaw, asa ako. Gibuhat mo, pasalamatan ka sa kinabuhi ko. Walay butang ay kabalos ko, kay kung wala ikaw, asa ako. Tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko. Ikaw ang tinubdan sa tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko. Ang kadagatag kabukiran, ang tibuok kalibutan, miabot ang gugma mo, kay kung wala ikaw, asa ako. Sa tanang butang nga gihatag mo, ang kusog ug kaalam nga gikan kanimo. Walay butang ay kabalos ko, kay kung wala ikaw, asa ako. Ikaw ang tinubdan sa tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko. Tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko. Ang kadagatag kabukiran, ang tibuok kalibutan, miabot ang gugma mo, kay kung wala ikaw, asa ako. Ikaw ang tinubdan
Kumusta kaninyong mga kaigsunan diha kang Kristo o kapuntanan nga naabot sa buntingog ni sayo sa kabuntagon. Salamat sa Diyos ang pagtugot nga pagpadayon kita niini nga buluhaton alang sa himaya sa Diyos o kabulahanan sa matag usa kanato. Tungod kay mao kini ang atong nasayran nga ang kinabuhi nato dili lamang kay niara kita dinhi nga kalibutan. Iingon nga ang kalibutan usa lamang kadapit diin milangyaw kita niini. Apan ang tinuod nga dapit nga gihuna-huna sa Dios mao ang dapit diin tuas siya nagpuyo. Apan tungod sa plano sa Dios nga dili nato matugkad ang tanan sa pagkalalom niini atong nasayran nga ang atong pag-adto sa dapit diin yuna-huna sa Dios adto kita moadto. Naa kanato ang katungod pagpili. Dili ang Diyos magpuhos kanato. Kung gusto magyud kita sa dapit nga diin na kunahuna ang Diyos nga adto kita. Sa pagkaagi nga daghan sa mga katawhan nagapadayon sa pagkinabuhi nga way paglaom sa himaya. Apan sa atong paghunahuna nga basin matabangan sila. Dunay mga katawhan na balikon ko nagpagahi ang ilang hunahuna tungod kay gibati nila nga ang mga butang lagit nun mahimo nga dili tinuod. Apan alang kanato nga gibati nato nga tinuod gayud ang mga butang nga gisugilon sa pulong sa Dios sa kasulatan. Niya kita sa pagpadayon niini nga buluhaton. Usa sa mga katuyuan nato nga atong ipagawas ang atong tingog dinhi sa kahanginan aron nga maabot unta ang tanan nga bisan tuwa sa layo aron matabangan sila sa ilang kinabuhi sumala sa gipahayag sa pulong sa Dios nga ang kinabuhi sa matag usa kanato nga gipahimugso ning kalibutan kinahanglan gayud nga mudangat kita sa kamatayon. Sumala sa Hebreano 9:27 natudlo alang sa matag tao ang kamatayon ug tapos na ang paghukom. Aron dili kita mahukman sa silot pag-abot sa kamatayon, atong gipanigkabutan ang pagtuman kung unsang kabubuton sa Dios. Bisan kung moabot kanato ang kamatayon, tuang ta kita sa dapit diin ihuna-huna sa Dios nga adto kita. Kay mao ang gipahayag sa Ginoo kanang gisulat sa Lucas 16:19 ngadto sa 31 na ay tutulo ka mga tawo gihisgutan diha. Si Abraham, ang karaang tawo nag-alagad sa Dios. Dunay tawo nga si Lazaro kaliwat ni Abraham raw sa. Unya dunay sa kataong bahandianon. Matud pa ni Ginoong Hesus sa iyang gisugilon o gisulat kini sa Lucas sa iyang 16:19 ngadto sa 31. Niabot ang katapusan sa kinabuhi ni Lazaro. Diin man siya dad-as sa manulunda. Dapit nga gibutangan sa Dios kang Abraham. Iyon ka na nga usa ka dapit nga paraiso, dapit sa kalipay. Wa madugay na namatay sa bagdato o na ginubong siya. O na dito man siya sa Hades ibutang. Wa man dito sa paraiso diin. Dito si Lazaro ibutang sa Dios. O na nag-iyon ang Ginoo nga ang maong dato dito sa dapit sa Hades. Dito magtiyabaw man siya tungod sa kainit sa kalayo nga iyang gibati. Kanang Hades mao kana ang gituohan nga sa doktrina sa Romano Katoliko nga purgatorio. Temporaryo nga dapit nga pagabutangan sa mga kasala nga way paglaom sa langit. Sa dili pa moabot ang adlaw nga ang tanan usahon paghulog dito sa nagdilaag nga kalayo o gasupri. Mabasa man na nato sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 11, ngadto sa 3, nga banhawon ang tanan naa sa ang tanan nga nangamata nga way paglaom sa himaya. Una pa itambog dito sa nagbukaw nga kalayo gasupri. Ug tuapod ka na sa Kapitulo 20, versikulo 10, sa diha nga mahulog ang tao dito sa maong dapit. Sakiton sa walay kinutuban o sa kamakilisa nga dapit nga gihuna-huna nato o mahiadto ang tao o sa may atong bation ka. Atong gipanagkamutan nga matabangan anta dili lamang sa makatawhan nga duol namo aron makaduol sila bisan sa iyano nga pagwali sa pulong sa Dios. Apan dinhi sa kahanginan taas man ang kaylap sa atong tingog. Mao nga ang katuyuan din nga niapil kita dinhi sa programa sa kahanginan aron matabangan ang mga katawhan sa dili unta mamiligro pag-abot sa kamatayon kay moabot man gyud kanato ang kamatayon. Way balik kung moabot ang kamatayon
sa filosofiya ni Apostol Pablo na iyon siya, alang kanako ang akong pagkinabuhi mo si Kristo, ang akong pagkamatay o sa kadakong ginansya. Napili ko ang pagbiya ni ding kinabuhi. Kaya ang akong pagbiya ni ding kinabuhi, maumay akong pagpakiguban kang Kristo. O ang akong pakikuban kang Kristo dito sa langit, maoy labing maayo. Basahon ninyong Pilipos 1:21 ngadto sa 23. Dili man sayon kung mapakyas ang tao pag-adto sa langit, kay wa may laing dapit kabutangan sa kalagnong kinabuhi nato, mauman ang dapit sa kasakit. Una ang ikaduha nga patabangan ang matag usa kanato sa pagpagandam nining gisaad sa Ginoo nga pagbalik aron pagkuha sa mga katawhan sa tuyo aron mahilikay gayud sa mga katalagman nga igapaabot sa Dios nining kalibutan tungod sa pagkadautan sa katawhan nga wala gyud maghatag og pagtagad sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Nagsaad ang Ginoo sa pagbalik sumala sa gisulat ni Juan 14:1 ngadto sa 3 nga matud ni Jesus, ayaw ka mo kahadlok. O sa balay sa akong amahan naay daghang puy-anan. Kung wala mo ingon unta ko kaninyo nga moadto ako aron pag-andam og luda alang kaninyo. Og sa makaadto nako og mo makaandam na og dapit alang kaninyo, balik ko kay kuhaon ta kamo aron asa ako to usab kamo. Na kana nga saad sa Ginoo hangtod karon, wa para ba kana matuman. May baw-an man nato og matuman kana. Kay sumala sa gipahayag sa kasulatan, dili man tanan makuha sa mga buhi. Bation sa katauhan ang ilang kaguol nga wa man sila madala alang sa mga buhi. Gawas atong nangamatay na. Kay kining pagbalik sa Ginoo, suma sa iyang gisaad sa nagisulat ni Juan sa 14:1 ngadto sa 3, dili lamang ang nangamatay maibanhaon. Ang mga buhi na nagpagandam silang kaugalingon, kuhaon kada sila sa Ginoo. Ang buot kong ipahinumdum, aron dili kita kaayong ligro. Pag-abot sa kamatayon, kung hain mag-unan ining panahon na, ang pagbalik ba sa atong Ginoong Kristo sumala sa iyong gisaan. Basahon ninyo ng 1 Corinto 2:9, nagaigon ang maong pulong ni Apostol Pablo. Ang wala makita sa mata, ni madugog sa igdulungog, ni mo santop sa kasing-kasing sa tao, ang giandam sa Diyos alang kadila nga nahigugma kadiya. Di pasabot din yung bahida ba isyon, na ang yano nga paagi sa pagpagandam na to, na dili unta kita mamiligro pag kudhain ang maunan nila ang kamatayon ba o ang pagbalik ba sa iyang pagkuha, sumala siyang gisaad kadto sa iyang mga katawan. Kinahanglan magbaton kita o paghigugma di ay sa Diyos Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kining tulo ka persona sa Diyos na ang Amahan, ang Anak o Espiritu Santo, utsara kinis sa pagka-Diyos apan tulo sila nagkabulag sa personalidad. Karon nagkinahanglan ang Diyos nga atong higugmaon, ang Diyos nga Amahan, ang Diyos nga Anak, ang atong Ginoong Kristo, ang Espiritu Santo. Kay maura na'y kalipay sa Diyos nga kinsa katong nahigugma kaniya, maoy iyang hatagag higayon, pagpuyo tipon kaniya dito sa himaya. Kay kining pagigugma gikinahanglan may isyon. Ipangutana o sa kay gayon ni Ana si Ginoong Kristo sa usa sa mga eskreba kung unsa gayon ang labing una o labing dako nga sugo sa Dios. Ihatag sa Ginoong Hesus ang tubag. Gisulat ka na sa Marcos 12:30 na gayon ni subay na Ginoong Hesus nga ang labing dako o labing una nga sugo mao. Higugmao na to ang Dios sa tibok ng kasing-kasing, tibok halag, tibok kusog, tibok huna-huna. O ang ikaduha, mao ang pakigugma na to sa mga silingan. Mao na ang patukuranan may isuod sa atong pagdasig kanino, aron dunay nagkinahanglan nga masayon unsay paagi nga maandam kita pagtabo sa Ginoo. Dili ba tawag kunahuna og relihiyon. Way relihiyon dinhi, way pundok sa pagtuo. Ang atong gikinahanglan sa Dios, ang atong personal nga relasyon ngadto sa Dios Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, mao ang pagbaton o paghigugma kaniya samtang matod pa ni Apostol Juan, kinahanglan atong higugmaon ang Dios tungod kay ang Dios una magnahigugma kanato. Busa may paidumdum ko kini kanino way sion nga kung gusto kang makapaniguro pag-adto sa himaya sa Dios sa takna sa kamatayon, pagbaton o tinuod nga paghigugma ngadto sa Ginoo.
Kay mao kana ang 1 Corinto 2:9, balikon ko, ang wala makita sa mata ni madugog sa idulongog ni mo santop sa kasing-kasing sa tao, ang gikaandam sa Dios halang kanila nga nahigugma kaniya. Mao kana, karon pagtabang usab nato sa mga katawhan, niya nang pagbalik sa Ginoo. Karon sabay buhaton nato, aron matabangan gayon ang atong kaugalingon, pagbaton og pagigugma sa Dios, agig kasayuran o naninyong uban nga wa masayon na ini, mao na atong gituyo pagsubli, paghisgot ni mga butaga. Usa sa paagi nga makakatuon kita pagigugma sa Dios, dili ta mobiya sa panaghiusa sa mga Kristohanong gihuna-huna nato nga nag-una sila sa pagka-masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Dunay tambag sa Hebrehanon 10:24-25 nga dili dato biyaan ang pag-apil sa pakikihuosa sa Dios nun og balaag nga kalihukan aron matabangan ang atong kawaliyon sa pagbuhat og maayo og pagkigugma. Painumdum na to, mangita ka og katawhan nga makatabang kanimo sa pagbaton og pagigugma sa Ginoo sa dili pa moabot ang Ginoo siyang pagbalik o hain ang mauna dili ang kamatayon ba. Kay matud pa sa 1 Samuel 16:7 may suon, ayaw kamo pagtan-aw sa dagway sa tao sa gawas bisan sa iyang barog, kay ang Dios nagatan-aw dili ingon sa makita sa tao. Kaya ang tao nagtanaw sa dagway sa gawas, apan ang Diyos nagtanaw sa kasing-kasing. Ang Diyos nagiyon, ang iyang gitanaw mo ang atong kasing-kasing. Unsa may gipangita sa Diyos sa atong kasing-kasing, ang atong pagigugma kaniya. Way sa payan, kung moabot ka na to ang kamatayon, basta naakitay tipigan nga pagigugma sa Ginoo, aron mo adto kita sa dapit diin tuas siya. Yan ang takna sa pag-abot sa kamatayon. O niya sa pagtabang sa matag usa kanato, sa dili paunta kita ulahi sa tanan. Kaya ang kamatayon sama ra kini sa tabil na sayon paklion baya. Way bali og moabot ka na to ang kamatayon sa dapit na wa nato mahibaluoy. Basta ang atong kinabuhi balikod ko andam na sa pag-adto sa dapit diin tua ang Dios nagapuyo. Kay bao kada ang gikinahanglan nato. Busa mangita kita og makakatawhan nga makatabang ka na to may isuon. Bisag unsang grupuha, ikaw rin nahibalo, basta makatabang sa imong pagbatog relasyon nga maayo ngadto sa Ginoo. Mismo, ngadto kang Ginoo Kristo, nag-iyon siya nga, kinahanglan magbaton kamog pagigugma kanako, samtang naapa nini nga kinabuhi. Mao kana, ang atong itiguha nga dili unta kita mapakyas. Kay kung mapakyas kita pag-adto sa langit, diin tua ang Dios na nahigugma ka na to. Basahan ninyo ka ng Pinadayag 20 versikulo 10 o Pinadayag 21:8. Muna atong ipanagkabutan may isuon pagtabang ka ninyo di lamang kay sa dool kanamo kung dili kadtong labing layo na dili na namo maabot sa tawhanon nga pagpabisita. Apan maabot na mo dinhi sa kaginan. Muna among ipanigkabutan pagtabang ka ninyo kay mao kini ang balaod sa Ginoo sa diha nga atong higugmaon ang atong Dios sa tibuok kasing-kasing kalang kusog hunahuna. Higugmaon usab nato ang atong silingan sama sa pagigugma nato sa atong kaugalingon. Di ang silingan gipasabot sa Ginoo sumala sa gisulat sa Marcos 12:30 o 31. Wa ka na maghiskot og katawhan nga nagpuyo libot sa atong panimalay. Pagsugod diha sa imong panimalay. Do basin dunay imong mahinigugma sa kinabuhi nga wala pa magtuman sa kabuton sa Dios. Mailaman nato ang taong nagtuman sa kabuton sa Dios sa paghigugma kay naay kabuutan siyang kinabuhi sa pag-alagad nga matinud-anon ngadto sa Dios na atong ginatuohan. Apan makita nato nga kining mga katawhan nga way gugma sa Ginoo, ang ilang gugma na ara sa kalibutan, naa kanang kahilayan, naa kanang pagpatuyan sa gusto nilang pagabuhaton, buhat nga dili matarong sa tubangan sa Dios. Nagtugaan kala nga sila way tinuod nga gugma sa Ginoo, nga gawas pagigugma sa Ginoo. Kinahanglan atong batunan ang pagkamahadlokon kaniya. Aron dili na to supakon ang iyang kabubuton. Kaya ang tao nga way kahadlok sa Ginoo, namahala siya sa pagsupak sa kabuton sa Dios. Mao kutoy nahitabo kang Adan o Eva nga wa sila kahadlok sa Dios. Sayon ra ilang nalapas ang balaod sa Dios kanila nga makahibo unta sila pagkaon sa tanang bunga sa kahoy diet tanaman sa Eden. Gawas sa bunga sa kahoy
nga dili sila mukaon. Apan tungod sa limbong sa yawa, nga kung mukaon sila mapariha sila sa Dios, wa nila matino kung tinuod ba gayon ang iyon sa yawa kanila. Ang ilang pagbati dida naaman sa pagkaon sa bunga sa kahoy, sayon na silang kalapas sa balaod sa Dios. O ang resulta niya dunay mga katalagman na kapagitabo silang kinabuhi o sa dihang midagha na sila ihurot og patay sa Ginoo pinagi sa lunok nitong panahon na gawas lamang nitong nakarga sa arka na si Noe uban sa iyang pamilya o kantong tao gagayalan si Inok nga naglakaw kuyog sa Dios. Maura kantong mga tawhana ang isugilon sa kasulatan nga naluwas sila gikan sa ilang pagkatinunglo sa Dios tungod sa ilang pagkamalapason sa balaod sa Dios. Pusa kikinahanglan alag kanato nga magbaton tagkahanlok sa Ginoo aron dili nato masupak ang balaod sa Dios kun unsay iyang gidili atong likayan, kun unsay iyang gihigugma kini atong tinguhaon. Mao kana ang kalipay sa Dios monunot kita kun unsay ang uyon sa kabubuton sa Dios atong tumanon. Gawas nga kita mahigugma kaniya, magbaton tagkahanlok kaniya, magbaton tagpagsalig diha kang Ginoo Kristo, magbaton tagkalipay diha kaniya. So, sa Salmo 37:4, mulahan ang tao na nakabaton og kalipay diha sa Ginoo kay iyang madawat ang tanang mabutang itiuha siyang kasing-kasing. Mao na ang atong pagpahinumdum nga denominasyon kutob sa maabot dinhi sa kaginan nga ang matag sa kanato maghunahuna magsusi sa atong kagulyon na ano ba kita'y tinuod nga pagigugma sa Ginoo mismo diha sa atong Ginoo Kristo. Diha kang Ginoo Kristo matod pa niya ang nahigugma kanako, nahigugma sa akong amahan nga nagpadala kanako. Ang atong principal nga tumong sa atong paghigugma og pagkamahanlukon mao ang atong Ginoo Kristo. Kay gipiyal na sa amahan kining panahon na naakita diha sa iyang anak, naakita nagpailalom sa iyang pagdumala sa atong matag kinabuhi nining panahon na. Karon kung magpabilin ang mga katawhan nga sukway sa kabuton sa Dios, dili kita mahibulong nga ang Dios mo buhat og makapakurat, makapalisang kanato nga mga hitabo. Aron ang mga katawhan magmata sa ilang pagkadautan, sa ilang pagpaday, ilang pagkinabuhi nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Mao kining katalagman nga karon may kailap sa dapit sa kalibutan, nakapakurat kini sa daghang kinabuhi. Dunay mga kisuhanon nga wa na nila hatagig bili ang ilang pagbatog relasyon kang Ginoo Kristo. Niining higayon na kadaghan kanila ang napukaw, natandog, naghinulsol, nangayog pasaylo kay basin mo abot kanila ang kamatayon o ang daghan gayon na iyo sa kamatayon niining panahon na karon. Mao nga kinahanglan magbaton tag maayong kadugtungan ngadto sa Dios kay kun dunay mga pagsulay nga pagabuhaton sa yawa sa atong kinabuhi, ang Dios na ay kagahong pagkontrol sa yawa na dili ang yawa magpatuyang sa gusto niya buhaton. Paglaban kanato nga nahigugma kaniya. Apan kadto mga katawhan nga igo ra nagtuo apan wa mahigugma kay daghan sa mga tao na nagatuo tungod kay makadungog man sila sa pagsinggit sa may balita kang Ginoo Kristo. Kadungog sila sa sugilon nga si Kristo namatay tungod sa atong salaog na banhaw. Na ay mga katawhan nagabasa sa Biblia. Igo ra silang nagbaton og kahibalo sa ulo apan silang kasing-kasing naa diha ang mga butang kalibutanon. Ang pagigugma sa mga butang dili ang higugmaon. Mao na ang maisuon ang atong pagkamalandong nining panahon na karon nga ang katuyuan nining atong programa sa kanginan. Pagtabang kutob sa maabot sa atong tingog nining pinaagi dinhi nining kahiginan. Napamalandungan baka nimo. Kung kugihan nimo pagsusi ang kasulatan, maayo unta og ang kalagno natong kinabuhi matapos. Di man matapos ang atong kinabuhi, sumalat sa gipahayag sa kasulatan. Naigisulti ni Ginoo sa Mateo 10:28, nagiyon siya, ayaw kamo kahandlo, kanilang magpatay sa inyong lawas, kay dili sila kapatay sa inyong kay. Mahimo mamatay ang lawas, apan ang kalag dili mamatay. Kay maunay ang programa sa Dios nga ang atong kinabuhi espirituhanon, ang tinuod natong pagkatao, ginganlan kinig kalag. O na daay kinabuhi, pareha sa Dios nga dili matapos. Kung mahiadto ka sa dapit sa kasakitan, mag-antos dito sa walay katapusan. Kung tuwa sa langit ang kalipay dito sa langit kong dapit nga giandam sa Dios
halang sa tanan nga nahigugma kaniya. Aging balo sa iyang pagigugma kanato nga dili dato masukod ang kadako sa gugma sa Dios sa atong kinabuhi. Unsa kini katinuod kon atong pamalandungon? Ang hangin dili ta mabuhi kun walay hangin nga fresko. Ang tubig nga fresko, alang kini kanato. Ang pagsuwang sa adlaw, alang kini kanato. Ang pagsalop ni dunay katuyuan para kanato. Tugod siyang gugma kanato. O sa mga butanga naa sa atong palibot, mga butanga atong gikinahanglan sa atong kinabuhi. Aron magpadayon pa ang atong mga adlaw sa kinabuhi nga magbalipayon kita. Tugod sa maong mga butang, apan ang kadaghanan ni wa may paglaom sa himaya kay nagpabilin silang maway puangon ngadto sa Dios nga unang nahigugma. Gibaslan hinuon nila ang Ginoo problema kay dili man kabubuton sa Dios. Naayo sang malaglag gusto sa Dios ang tanan nga iyang gipahimugso ni ginabuhi. Makaadtuon ta sa dapit diin tuwa ang Dios nga nagabuhat kanato. Mismo sa atong Ginoong Kristo sa iyang gisaan na rayon siya, kuhaon ta kamo aron asa ako, tuwa usab kamo. Mao kini maisyon ang atong pahinumdum bisan ning kabuntagon sa mga mensahe sa tinguhaon na to, na sa dili pa moabot ang kamatayon, naa na kay tinuod nga pagigugma sa Ginoo, sa dili pa mo balikahan kabaguna ang iyang pagbagbalik, pagkuha sa mga katawhan sa Ginoo aron mahilikay kita sa umaabot ng mga kasakit nga igapaydabo ng kalibutan. Na naa na kita'y gugma sa Ginoo nga tinipigan sa atong kasing-kasing, giandam aron pagbiya na to ng kinabuhi sa kalibutan. Tuwa kita sa himaya diin, tuwa nagpuyo ang atong lagitong amahan, ang atong Ginoong Kristo. O ang Espiritu Santo niya paghihapon hangtod karon sa kalibutan, niya sa atong kinabuhi, aron pagpahinumdum ka na to adlaw-adlaw sa agay na itong pagabuhaton, aron maandam kita sa pagtabo sa Ginoo siyang pagbalik kung pag-atubang sa itong kamatayon. O ni maisyon ang akong ipahinumdum kaninyo, nga dili unta dato pakyason ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo sa dili pa moabot kanato ang kamatayon. Kay kung maglangan usab kita maisyon, basahan ninyo ng Hebrehanon 2:1. Dunay pahinumdum nga kinahanglan dili nato pagahion ang atong kasing-kasing pagtuman sa mabutang atong nadunggan samtang mahigayon pa kay basin unya ihanod kita ngadto sa dayong kapakyasan. Moda maisyon nga atong ipahinumdum kaninyo nga og mahimo basin dunay uban karon nga nagpatalihog nga wa pa ka magbaton og tinuod nga pagigugma sa Ginoo bisan na puno ang imong ulos sa kaybalo sa mga pulong sa Dios apan dunay butang nga wa diha kanimo ang tinuod nga pagbutang nga angay batunan sa mga katawhan nga nagtinguha pag-adto sa langit. Mao ang atong pagigugma sa Ginoo, sa tinuod natong pagigugma sa atong Dios ug manluluwas ang atong Ginoong Kristo. O na maisyon ang atong ipahinumdum kaninyo nini sa iyo sa kabuntagon. Manigkamot kita, balikon ko, ayaw, bisang unsa nga grupo sa pagtuon niya kang Kristo na nagsunod, nagbasa sa kasulatan, bisang asa ka mo adto, basta lamang matabangan ka sa pagbaton o maayong relasyon ngadto sa Ginoo. Wa ta maghisgot dinhi, wa ta magpropaganda og pundok, wa ko maghisgot tinukad. Ning programa na to sa kagidan nga mosulod ka mo sa pundok na ako. Naa kitay katugod pagpili kung ikaw gibati nimo nga wa ka matabangi diha, ngano magpakamatay ka man diha dada. Kung gibati nimo nga moadto kag laing panon sa katawhan nga na makatabang ka nimo nganon di nimo adtuon. Nga nagmakatabang maday ka nimo. Mao kini ang atong pahinumdum maisyon ning sayo sa kabuntagon. Magtutas mga pag-apo. Amo lagi itong amahan. Salamat sa kagayonan nga imong gitugot sa among matang kinabuhi. Na nagpadayon pa, samtang nagpadayon pa ang among kinabuhi, nagpadayon kami dili nga buhaton aging pagsugot sa imong taon. Imo o Diyos nga matabangan ang tanang tao sa pagpagandam sa dapit nga imong gihasaad ka namo. Mao ang pagbaton og tinuod nga pagigugma kanimo. Ako kinigipangayo diha sa mga ngayon mo o Ginoong Kristo. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory
mga kaigalaan ng mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usab. Ato kining paymuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.